Maayong adlaw. Ako si Mrs. Love Mandawe. Ug atong tun-an karon ang leksyon sa Module 3 nga mao ang inverse relation. Andam na ba kamo sa pagtuon sa inverse relation? Maayo. Atong sugdan ang atong leksyon pinaagi sa pagtuon o pagsabot sa pulong nga relation. Unsa ba ang pasabot sa pulong nga relation? By definition, if R is any function and R inverse is the function obtained by interchanging the components of the ordered pairs of function R, then R inverse is called the inverse relation of R. The domain of R inverse is the range of a relation, and the range of R inverse is the domain of a relation. Kani nagapakasabot nga ang relation mao ang pagpares-pares o ang paagi sa pagpares-pares sa mga elemento sa first coordinates nga mao atong gitawag nga domain ngadto sa mga elemento sa second coordinates nga mao atong gitawag nga range. To find the inverse of a relation, ato ni siyang sundon nga mga steps. Para mas masabtan nato ang inverse relation, ato kaning tigaan nga example pinaagi sa arrow diagram. So di ba ang inverse relation, ang domain sa inverse relation mahimong range, ug ang range sa atong original relation mahimo siyang domain. So ato i-consider kani nga set of relation, kaning naa sa wala mo na siya ang atong domain, kaning nasa tuo mo ni atong range. So, kung atong kuhaon ang inverse relation, atong ibaylo ang elements sa range, mahimo na siyang atong domain. So, mo ni ang mahitabo. Sulat na to. So, negative 4, negative 2, 0, 2, 4. Tapos, ang atong domain, mahimo din siyang range. Zero, 1, 2. So, ang atong direction, padulong gihapon sa range o gikan sa domain, padulong sa range. So, di ba ang negative 4, naka-pair man siya sa negative 2. So, padulong siya sa negative 2. So, hinani lang ang mahitabo sa usa ka inverse relation. Ang atong domain sa original nga relation, mahimo siya nga range sa imong inverse relation. Ug ang atong range, mahimo siyang domain sa inverse relation na. Karon natong tun-an pagpangita sa inverse relation given ang usa ka function. So first step, atong pulian ang f of x with y. So mahimo din siyang y equals 3x plus 5. Ang kaduha nga step, atong ibaylo ang x ug y. So ang y mahimo siyang x ug ang x mahimo din siyang y. So ato siyang interchange. Ang next nga step, ato siyang isolve ang y in terms of x. So gamit ang subtraction property of equality, atong isubtract ang both sides sa equation by 5. So na kay x minus 5 equals 3y. So, plus 5 minus 5. So, mamahimo siyang x minus 5 equals 3y. Kaya ang 5 minus 5 is equal to 0 man siya. Dayon, atong i-divide both sides by 3 para makuha nato ang y. So, ang may tabo,
x minus 5 over 3 equal to y. Kaduha nga example mo ang pagpangita sa inverse. So, sa correlation na f of x equals x squared minus 2x minus 3. So, unang nga step, atong pulian ang f of x sa y. So, mayroon siyang y equals x squared minus 2x minus 3. Ang kaduha nga step, atong ibaylo ang x ug ang y. So, mayroon siyang x equals y squared minus 2y minus 3. Dayon, atong i-equate ni nga equation to 0. Pinaagi sa bali na to sa x sa tuo nga bahin using subtraction property of equality. So, may mo siyang 0 equals y squared minus 2y minus 3 minus x. Pili ka po na siya na ito isulat na inaani, no? 0 equals y squared minus 2y minus the quantity of 3 plus x. Sunod atong kuhaon ang value sa a, b, ug c. Pinaagi sa pag-identify sa coefficient sa y squared mo na siyang value sa atong a. So 1. Ang value sa atong b, which is the coefficient of y, so negative 2. Ug ang value sa atong c, mao ang negative of 3 plus x. Ato din siya gi-substitute sa quadratic formula na y equals negative b plus minus the square root of b squared minus 4ac all over 2a. So, substitute na nato. So, y is equal to negative of negative 2, kaya atong value sa b is negative 2. So, plus minus the square root of the quantity of negative 2 raised to the power of 2 minus 4 times 1 times the value of our c, which is negative of 3 plus all over 2 times the value of our y, a is 1. Then, ato siyang i-simplify. So, y would be equal to negative times negative 2 is positive 2. So, plus minus the square root of negative 2 raised to the power of 2 is positive 4. Now, what we multiply ang negative 4 times 1, that is negative 4. Multiply na to sa negative of 3 plus x, meron siyang positive 4 times the quantity of 3 plus x all over 2. Sunod atong buhaton, atong i-factor out ang 4 kay mo may common sa ilang terms. Y equals 2 plus minus the square root of 4 times 1. Okay, 4 divided by 4 is equal to 1. So, plus quantity of 3 plus x. So, pwede natin siya islat na 3 plus x na. All over 2. Sunod, atong extract ang root sa 4. Square root of 4 is equal to 2. So, may mo siyang 2 plus minus 2 times the square root of 1 plus 3 plus x all over 2. Then, atong i-add kani ang 1 plus 3, ang answer niya is 4. So, before ato sang i-subdivide ang 2 sa atong denominator na 2. So, ang answer is 1. O ganun 2 divided by 2 is also equal to 1. So, may mo, y is equal to 1 plus minus the square root of 4 plus x na dayon. So, naatay duha ka inverse relation na mo ang y sub 1 na 1 plus the
the square root of 4 plus x. Kung ang ikaduha na itong relation, mo ang 1 minus the square root of 4 plus x. Para mas masugod na ito ang inyong naibalaan karon, atong pag-aansiran ang mga exercises sa ani nga module. Test A, numbers 1 to 10, page 13, o Test B, number 1, sa page 24.